A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana lihadzal din wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga banginsami, mga pagaryami, itataros tanud na giyang kuta mga bendingan tano sa giyang kaya page tano ada contentment channel. Iman to mga uripan wallah na sabab sa giyang kaya kaya paka niyata tano kaya paka niyata imbis siya mambusagi apa man na siya sa Saudi Arabia nas kanusan mambusa Pilipinas na itataros tano din sa mga bendingan tano na ayay niya miya pikirami na kataya maapudakan na giyang kaya pagaryakan si Ustad Salahuddin Pinto. Isa ni ko mga murit akapapantagan adi mga di sa giyang kaya university tano aking Khalid University. Na ayad no tamya pikirami nagyang kuta bendingan ang mga sunat agu mga adab mga paparangayan sa giyang kaya kuma akalilimutan wagi isu Idul Fitr. Iman to na ayatan isi na giyang kaya pagaritan mo Ustad. Sa insyaallah ta'ala na isad na ko mga kabubayan tanong mga ustad niya kabagay sa giyang kaya page tanong sa pitibarangan na mga maudu, mga bendingan na masyaallah na balasan sa kanya wallah iman to guru ami ustadami na ayan niya mapipikirakan na malukar kami bagay sa mga ito ang mga sunna agu mga paparangan na inali Rasulullah sa giyang kay apakataling mo Idul Fitr. Alhamdulillah. Belasan Allah yang kaya pagarita no guru tano sa dapit tamanin na balas. Alhamdulillah sabab sa giyang kaya miya kadungutan no si sagiyang kaya ditano di kapamuasa si sagiyang kaya bulan Ramadan. Taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Amin amin. Tariman rekatano wallah guru sulangon umiyang galabo katano siya mga pipiyari laan tano wallah. Amin amin. Taman sa mini sampai tano si sagiyang kaya kapakabuatan no na maluit tano sa pada paparangayan mga uri penwallah mga bangsami paparangayan si sagiyang kaya kambuat tano si sagiyang kaya Idul Fitr pada paparangayan amyalo yo agama tano agama Islam nagyang kutuwa pagampaganayro ng kutuwa guru yang kutuwa paganayro ng kutuwa kapna kabir tano sidung ko gawi Eid si ko gawi Eid saya kapenagipuno kat kabirtano mga bangsami mga uri panwallah subhanahu wa ta'ala na si ko kagagawi ko Eid si ko kagagawi si ko Eid kapenagipuno kat kabirtano baratian na kiyaniyata ang kata na kiyaniyata tanusan sa Pilipinas alhamdulillah na sin ko paganaya kinianaon no mga ulama tano giyang gaya mga uluan tano lagi dagiya barm na pagpundan ron tong makbir saya pinakamurin orasya na si ko kapaka pasad tano sembayang sa Idul Fitr. Sayo to mga uri panwallah lapia to ibtakbir tano nang guto takbir Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar la ilaha illallah Allahu Akbar Allahu Akbar walillahil hamd. Ikadua nang guto pada paparangayan si sagiyang kaya kambugatan no alhamdulillah guru nang guto al-ightisal li salatil Eid wal lubsi aw al-lubsu ahsani thiyabi wat tatayyub. Aya pinakamapiyasuan tano si sagiyang kaya kambukatan no mga uri panwallah nang kutuwa kapsembayang tano na dekap makasung sanggut kapsembayang ka nang kutuwa kailangan na makapamigo ka. Palagi digila dia mato. Kakuha na yung mga Muslim, pistay ni yung mga Muslim. Nagugiyang kutuwa kasulutang ka uri panwallah subhanahu wa ta'ala ko pinakamapiyap kababaya-baya na kasi kung mga anditaran na kay barato na piya masangasan pagariakan loksakan. Nagugiyang ko to asi ko mga mama nang ko to kapakakamutan nila no. Sama na to nasi ko mga mama so kakamutan no. So pa kay suba masiko mga pagaritan ng mga bay. Nasi ko mga bay na ditanong ko pa kaya mga mutan. Si tanong ko mga mutan mga babayami si ko mga darudupatan si ko na darudupaya no. Padung panang ko to mapian agusun nang ko to dakapan makaliw walay nga kambuga taw. Nanggot ka ka. Saya kena ka pada gitu. Maka pembeger ka malo. Nabe lagi dubu ka sa hari raya pada sunan adiga pasin. Mano. Mapasat suid nagugabu kan. Gitu sopianong bali. Nagi na ya sunna saya nanggot dekap makasung sa masjid nanggot kapakakan ka ibarat sa tamarat. Yang gotowa mga kurma. Kapakakan ka na udah kurmatan ulay sa Pilipinas udah kurma na kepaya ko mga nanggot mano tungaran yan keng kanang goto kana ba katetaruto pa ka gen sarakap ken ka Nagupedung pa ng mga uri pa ng Allah balabo ko mga mama
nanggot ka pagkatanugang ka ko takbir si ko walay niyo si ko mga lalan si ko mga padiya nga sigurado na yan pamadiya nanggot ka pagkatanugon agusi ko kapsungga si sa masjid na mapiyang ko ka pagkatanugang ka si ko takbir sa bebaya ka to sa agama ka nagsoagama Islam na di nga di pamana di nga di ipagambug sa agama Islam upama na proud ka sa agama Islam na yatan agama nagu ikap paduto sa kapipiya ginawa benar ay piguman na karo guro ay pamana prile kami nyo mga bangsami igira mi masuid na kanabayab keneg iman to saging nga masatan wa kanabayab keneg tanong ko mga lalandanon na mga takbir ka tabiyatan na langun na piti barangan na mga music na dito mapia mga uripon wallah saging uta ka ba saging kaya guru tanong ayad na mapia keneg tanong nagyang ko to mga ingaran wallah gyang ko ta ka panakbir ini umana kanon to agiyaw pamana para kin ko mga bangsatan wala sa ada pa ng mga guru pada panakaribatan balasa nga wallah pada panakaribatan ng utuan na di manimbok way ini kuan yan na manimbok na kaya takawan so watak kaya takawan so lokos udina na sakit na ini sinta kay ran na baka din kuan ngaran yan kapakaya tarimano to wallah kaso pangan niyo malalalim kami alalim kasiraro na tatarima na buka atau na baka din kuan Allahu akbar piya kawatan to Allah na pananggilan tano to mga uripan no wallah itatarus na to gurong. Nagupado pa nakuan paparangayan si sagiya kaya giyang kaya kang bugatan no mga ori panu Allah nino ka pagumanang bugiyang kaya pagarita no nanggot wa igira sungka sisa si kumbukaan ka kaya sunna bukaan mga ori panu Allah nanggot wa pinakamapiya guro nanggot wa kililiw niyan. Mililiw sa masjid. Mililiw sa masjid. Gitu is pinakamala sunna Rasul sallallahu alaihi wasallam. Gitu na to. Gitu. Yuti pinakasunna kay napiya kay man sa masjid. Piya kay sa masjid. Piya kay sa masjid. Na ako naman piya sunna ka. Naigira sunga sa masjid na salakawa uberat na so inukita na kaalalan na may kambeling ka miya pasad subuka alhamdulillah na salakawa kita na manalalan kagiya sa dengon sa pagukitan ka kukapsung ka kung bukaan na ka naguso amay kambeling ka na langun no topsig si sa alungan na mauri. Allahu akbar. Siyek siyang kairan sa alungan na mauri. Peng ni kairam sarila ko wallah nagutari man ka wallah sumanga puasang ka. Masyaallah. Allahu akbar. Guru. Ito na pa ni pada mga kuan. Madagal pa nami aloy. Madagal nami aloy. Ipagumantan no rumboy ang mga bangsami. Ito tumapian nami kompleto agyang kaya guru ka nugid na para kumanan tanong. Naisap nami aloy nagyang kutwa igiraman no tua Eid na sunna gyang ko ta kapakaw nuta ko mga wata kapakaw nuta ko mga bai so mga kangudaan api agyang ko to pa mga bai amya ko magiran agyang ko ta bisiteran na sunna tagyang ko ta kapakaw nutiran api di siram simbayang kana bagiran pato to basiran simbayang ugid agyang ko ta kapakadarperan sa agyang ko to Eid tanong na sunna to Rasul sallallahu alaihi wasallam sugunya na to ko mga karuman yan sugunya na to ko mga wata yan gitu so pada mialui pun agyang ko to upama na ke tindigan tano ko sambayang kagi tabi tahu adna pada mga bala burung sagi nga mga nguda udi na sagi nga mga kangudaan hindi katimbalian mau masuid na makasungsiran sagi ang ko to adarpa na mau maso sambayang na di siram sambayang Allahu akbar yang ko takitindigan si ko sambayang na di siram sambayang Allah na ayap na masakiton na adam na ketuno na di siram pamakinig si ko khutbah Allahu akbar. Na kana bagito ipaparangayan nagukuna bagito sunna sa giyang kaya Eid. Kaya as sunna sa giyang kaya Eid nagyang kutwa kaketimu tanong. Langon no mga bangsa tanong, mga pamilya tanong na may tindig tanong so sa sambayang na pumakinig tanong sa giyang kutwa ipangusya tagiyang kutwa imam tanong na madakal sa giyang kaya mga masa tanong tabita na ayaw ipsungiran ro na sarkap kili sira no salakaw di sira. Way gitu guru sa kabasa nga atik na mga padakanguda na sara makasumbayang na paliw di pa makinig sa ano to khutbah kagi tigiran namya nagira ko mga ulama so kapamakinig sa khutbah na matag sunaw kapay kalomiyo gid na sa katano na punabnab na ran tanong miya mo sa tanong na basta muslima mabubuya ka surga na o kagagangan ang ngulalan na ka kaso mga sahaba na dira ningal bakan so sunnat kagis kanya na sunna na ba sa katano di tano pangilbakan sa sunnah kagya matag sunnah wala hawla wala waliyadu billah subhanallah na ayo to apkiuman na kanon nagyang ko ta muri-puri kailangan giso at tahniya giso paman na
congratulations na tigiran. Ayaman na masakiton na igira man to asiko sala ka kalilimud. Oh, tabi tahu pwede kami yung mga bangasami. Siko pada mga kalilimud lagi dagyang kaya birthday, New Year, Christmas. Ka Muslim. Nabar ka Muslim. Kanabutor ka Muslim. Na masyaallah apa man astagfirullah meli nga supad sala ka di sala ko nay. Gari, Merry Christmas, Happy New Year, Happy birthday, la haula wala quwwata illa billah. Na iman do, mga bangasami, ari guru amyo, iman do, na miyaw masuras tano, miyaw masumasa tano, giiso, inisugu, halal, akalilimud wagamatan wagama Islam, na ayak yung mapaya, naging ko to, gira mo ta, meli nga so pagaring ka, naging ko to, dingon di paman natahni aging ko ta ato niya mapia basa tanon samran na tigiran guru. Oh gitu paman congratulations no paman. Eid Mubarak. Tariman no Allah sa mga galibuktan ng mga pipi agiruman ya. Na and mapia naging ko ta kapakempetian sa bunya paguman kon guru na mas mapia. Giya na ini bagir ka tanong wala pista tanong di ba? Giya ini bagir ka tanong wala subhanahu wa ta'ala pista tanong sunur tanoron nasa ka mapasangi ka paririgalo ano di ko na miya ka bungkus sa rigalo niya na. Benaran na. Allahu Akbar. Pakataman nangon so karigalo. Pakataman nangon so karigalo. Rigalo nga so ka pa si karumanga nakarumanga solo ko sa. Benar. Allahu Akbar. Kalipatan ko no benar to gyang to rigalo na so Rasul sallallahu alaihi wasallam nakadabo niya ni sapar. Wag nang gyang kanan nakambugya sa hadiah. Wala oras ya do. Na iman to agi upiurap kebuben ka so karumanga kebuben ka so ata ka sina ka siya binga. Binga sa rigalo. Bagi mo masuk titigiran na ito ni ba February 14 araw ng mga puso at tigiran nasuka langon din ay pumasang ako karo mga iman to agi may masuk masanian manguri pun wallah ayat na mapeni nagyang ko to kakampatian balasan wallah gyang kaya guruakan gyang kaya pagariakan si Ustaz Salahuddin Pinto na panginta ko wallah di ka nur kami kasi mo sa gyang kaya mga bendingan tanu may sabab ko mga tuma mga ndauan wagamatan wagama Islam banyu pelipati agyang kaya page tanu ada contentment channel balabalasan ka nuron wallah subhanahu wa ta'ala sa may pagpusa agyang kaya may to bitiarami may sabab ko Eidul Fitr sa balasan ka nuron wallah subhanahu wa ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.